di ara. Nabisi gid din tawo ni sa Kordaki og ihaw sa atong yubab dire. Uban pud sa kong igsoon og mga pagumangkon og tropa sa panagat, aw nabisi pud sila og gutad dire oy. Unya dili man pud lahi atong pagutad og pagbidyo-bidyo dire kay naman pa slug bang yubab gyud po. Malingaw ra pud ta og gutad ani kay naman pud masima-sima dire. Tirada na to dahil sa mga idol. Aning adlaw dahil sa mga idol, pitsa 24 sa Disyembre 2025, dispira sa Pasko. Nabisi lagi mi og pangandam ani para sa kasulugan sa Pasko pagkaugma ba December 25. Kaya tradisyon man gud sa kamahan nga magasto gud siya kada Pasko. December 25 gyud na. Dili gyud na siya masipyat ana, mo gasto gyud na siya para pagkaon lang sa mga tawo. Wala gyud may bisag piso na kaamot aning gastuha sa mga idol kay gasto gyud ni sa akong amahan. Kaming mga anak aw igo ra gyud mi maglihok-lihok ani. Maghikay og mangandam sa mga angay nga andamon. Dagotaray din ni akong magulang ug akong uyuan diri sa mga idol sa karning baka nga ilang napalit kinihang kadlawon ba. Balik 30 kilos po nga karne ilang napalit, apil na to ang laman loob. Nagpalit po lagi ni akong papa diri og karning baka sa mga idol kay naman po siya mga bisita nga dili mo kaon og yubab gyud po. Mao tong giuna na lang po prepare ang karning baka sa kong igsoon kay kadlawon para po tong karniha basin mabaho ba pagkaugma para ba nilutoon. Unya diri napita na po sa mga idol nagsugod na po ihaw siyang Kordaki diri sa unang baboy. Bali duha kayo ba ang ihawon aning higayuna. Kining giuna og ihaw lapaon ra ni siya. Gihiwa na po ni ang Kordaki diri dapit sa tiyan kay para lechon bili ba para igasto sa bagong tuig. Maglain na lang midaanan ni para lechon bili. Kaysa mo palit pa ta karong New Year aw gadoble na ang gasto oy. Kini kay libre na nana ang karne diri napita. Mao gyud dako-dako gyud pud mabuya nga atong gilapa diri sa mga idol. Mitimbang gyud siya og 95 kilos. Hastang dakuha gyud kayo oy. Sos ang sinugba. Perting humuta ra ba kayo ning asuan ni? Samot na ni og kanon. Maglagasag gyud imong baba ni kinusap kay perting Josiha po kining sinugbaha oy. Unya sa unang yubab nga giihaw sa mga idol. Itabangan na po ni gutad ning karne diri sa akong igsoon, tropa sa panagat, akong igagaw ug akong pagumangkon. Kay kung dili ni tabangan og gutad sa mga idol, dili gid mo humandayon. Unya ang akong papel diri sa mga idol, igo na lang gyud ko tig video nila. Kay kung mag-apil-apil pa ko diha, wala na ko mahimong vlog ani. Ubay-ubay naman pud sila gagutad diri o. Dali ra ni mahuman pero maabtan gyud taw gabi ani. Kay hapon na pud nila nasugdan og ihaw. Aning orasa sa mga idol, ubay-ubay pag yun ilang gutarunon dire. Pagsaka po na ako dire sa taas sa mga idol, ako pong gisubay na kong mga pagumangkon kung unsa po nila magipangtirada dire. Nagluto din si onyok og spaghetti. Unya ang uban akong pagumangkon, nagprepare po din sila sa mga isagol sa mga lutuonon. May balik na po ko dire sa luyo sa mga idol kay ako na po silang tanawon kung kumusta na ilang ipangguta dire. Og isugdan na po din ang Kordaki ng ikaduhang yubab dire sa mga idol. Naabtan kita gabi dire, manihapon sa ta dire. Nagluto din mi dire og basoy sa mga idol para panihapon ba. Manihapon sa medaan kay aron kusgan po atong mga taghikay dire. Mawala sa kagutom ba kay gutom bi aning mag-ihaway og magutaray. Sakto gyud kay ning sudana kay sos init pa kayong sabaw. Kung ba nanam gyud itong agaw sakto na gyud ni og karga ba. 24 na dako kayo. Di ka hort bisita ni. Sabi, magkinagmay na. Napay bukog. Napay maskara. Maskara. Ama kusinero guys, inom na guys Lami kay inom na mo. Tanduay lights. Daro. Okay na guys. Maskara. May lami isisig. Sisig. Kaya kami sisig. Itong mga Okay kayo. matan zero. Itong ano? Dako-dako giputol gihapon nga yubab nga atong litsunon sa mga idol. Mitimbang gud to og 94 kilos na maluto pagkahana nga perting dakuan ang mga ito. Unya diri dapita sa mga idol, may kaon na lang pud ko kay mibati na pud ko gusla hinoon. Hingkotoy naman hinoon akong tiyan nga nakita na ko sila diri nga nagkaon aning basoy. Hastang lamia pa gyud kayo sa sabaw kay perting inita pa gyud kayo. Aw tagbaw puta ni kaon kay ubay-ubay po ni ilang giluto diri nga basoy po. Di puta pagansi, bahog puta diri oy.